Mga merkado sa Dakbayan sa Talisay gisugda na pagsusi sa mga miyembro sa fire department kung wa bay na maligya og mga pabuto. Labi na nga duha lang ka mga maligya ay ang mikuha og fire department og permit. Adunay live update si Fem Marie Dumabok. Fem. Bob, matag adlaw usab gihimo sa Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Talisay ang pagrekorida pagpahinumdum sa publiko sa mga angayang buhaton aron kalikayan ang sunog ilabi na ning panahon sa Kapaskuhan. Ganihang buntag, gawas sa naandang rekorida. Diin gituyok sa ilang fire truck adungan ang pagtrumpa sa mga sudlunong lugar. Pagpahinumdum sa mga angay buhaton aron kalikayan ang sunog. Gituyo usab sa kabomberohan sa Talisay City ang mga merkado publiko. Sama na lang niining sa barangay Tabunok. Gisusi kun wa bay mga naninda og bisan unsang klase sa pabuto. Mato ni SFO to Giler Pegarido nga sa syudad sa Talisay, duha pa lang ilang hatagan og permit alang sa pagpabaligya og fireworks display. Uwaw sa niini gitugutan diha sa merkado o duol sa mga balay. Pagpangandam o pagpahimangno sa mga katawhan nga ang atong kuan karon naman tay gitawag og uplan iwas paputok and himangno sa mga katawhan nga dili na lang gyud mamaligya og mga pabuto kay delikado man gyud siya makadisgrasya o makamugna og sunog. Sa iyang bahin ang hepe sa Talisay City Police Station ni padayag nga lakip na usab kini sa pagroving sa mga pulis. Like all other Christmas and New Year seasons in the past, we will be reinvigorating our fight against illegal firecrackers. Makigtagbo usab si Mayor Samsam Gulya sa BFP Talisay kung gikinahanglan pa ba ang pagtagana og firecracker zone sa syudad sa Talisay. We've always been very coordinated sa city. It's something that I have to talk to with our fire chief, si Arnel Abella, kung sa stand nila because sila may na-expertise and knowledge regarding this. Samtang atul sa pagsusi sa kabomberohan sa merkado o sa ilang gipasidanan, mauang na maligya og mga butane canister. Gisiguro usab dila nga kompleto kini sa mga dokumento, ilabi na ang Standard Compliance Certificate gikan sa Department of Energy. Nakita sad nato nga nasay na maligya og mga butane. Dako na ang volume siya na basigon niya na ang na atos ang gipahingmanguan nga butangan gyud og mga dagko kay nga mga signages nga no smoking sign. Nga kining lugar mga 15 to 20 meters away wala gyud manigarilyo. Gamay rang ipa-display niya to ipahakot dang ang mga botelya aron likay sad sa sunog. Padayon usab silang ni susi sa mga mall o ubang tindahan nga namaligya Christmas lights kun dili ba kini mga substandard. Bob, gawas sa pagmonitor sa mga pabutog ang kanunay nila nga pagpahimangno sa publiko kalikayan lang ang sunog, dungan usab niini mao ang pagpahinumdum sa Talisaynon sa mga angayang himuon aron dili madugang sa ihap sa mga natakdan kun matakdan sa sakit nga dala sa COVID-19. Bob? Daghang salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report.